Sa pikas bahin may katropa, lawas sa tao nga nadugta na. Yay. Nakita nito lungsod sa Compostela. Pastilan. Atong sayron, pinagis report ni katropang Benji Talisig. Live report. Dagang sila magnamatapod ka na baga pinip o sa kapatay lawas nga nalugda na o kini pagugda alapagan dito sa Barangay Kabatyanan. Sagop kini sa lungsod ko sila sa Milabang Anlaw. Mato di pulis sa Medyo Jose Aquino ang hepe sa akin ko sila pinipin nga ang kini maong nga napagapatay dili pag kini makusitira nga magkwenta sa kini ka may pabilin ni si Dutay ila pag kini paubos sa DNA test ang kini maong nga ang kini mapatay lawas aron mailan kung nakisa kini maong nga apag nila isa pang patay lawas doon nga napagkakini diya sa akin nga batid dilo nga panimay o mauto nga ilapag nga ugat din gali ang ulo sa maong nga biktima gano ba Paul ang mabilin ang naibot na kini mauto nga dili nga gikuha sa mga sakop sa responders sa mga sud o gibutan o si Burge ang ang gitabo na lang karon sa kapos sa PNP ang pag-identify labi na ang DNA test sa mga biktima kung sa mga lalaki mga babae kung kay hanagon di gibayan tungkol sa dugta na gani bugog na lang halos ang mga patay lawas sa mga biktima karon po o tabag at Philip. Thank you, katropang Benji. Baka na ang report na nahipos sa Compostela Police Galapa maglipot yapon sa pagkapas kanunay sa Santone Herbal Oil magkatigalita pang labi na katuntunay mga paros kilawas sa Diaplas patabag ang Santone Herbal Oil himo kini sa Casual Incorporated papalit sa pamasay botika sa lugar ala sa Kasan Pilipino para sa Pilipinas sa Katropa Benji Talisig XFM News XFM report.